Adunay usa ka istorya mahitungod sa duha ka kamilyo, inahan ug ang anak. Sa diha nga samtang sila naglakaw-lakaw, ang anak nangutana ngadto sa iyang inahan, "Mama, nganong duna ko'y dagko kaayo nga mga tudlo sa akong tiil?" Nitubag ang iyang inahan nagaingon, "Abi nimo nak, kanang dagko nato nga tiil mao na ang makapahimo nato nga di ta mounlod sa buhanginon nga dapit diin kita magalakaw, ilabi na sa deserto." Taod-taod nangutana na pod ang maong anak, "Mama, nganong dagko kayo kog pilok?" Ingon na pod ang iyang inahan, "Abi nimo nak, kanang atong pilok mo na ang proteksyon gikan sa mga buhanginon ug mga lipa samtang kita magaliwig diha sa deserto." Sa ikatulong nga higayon nangutana ang anak, "Mama, nganong duna man ko'y dako kaayo nga ham sa akong likod?" Nitubag na pod ang iyang inahan nagaingon, "Anak, ang ato ham sa likod diha mabutang ang mga tubig nga mapundo diha sa atong lawas aron ta makalahutay sa taas nga lakwon padulong sa pikas dapit diha sa deserto. Maayo di ay mama nga naa ta niining mga parte sa atong lawas. Maayo gyud mama nga tay dagko nga mga tiil aron dili ta maunlod sa deserto. Dunay tay tag-as nga pilok aron dili ta dali mapuling bisan sa mga hugaw nga dal-on sa hangin padulong sa atong mata. Naa tay ham ngaron ang tubig magapundo sa atong lawas aron dili ta uhon bisag taas nga biyahe nga atong pag-adtuan. Ngano man lagi mama nga naa man ta sa zoo." Ito gihatagan kita gasa talento sa Ginoo aron magamit sumala sa katuyuan ngadto niya aron sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Pangutana, imo bang nabuhat ang katuyuan diha sa Ginoo nganha nimo? Usa ba ikaw sa usa ka kamilyo nga nangutana sa iyang katuyuan ug nganong naa siya sa zoo? Ang pagkinabuhi nga gawas diha sa kabubuton sa Ginoo, makaingon ta nga usahay dili ni siya daotan. Apan ato bang nakinabuhian ang disenyo sa Ginoo nga mauni siya ang tuyo nga nganong gibuhat ang tawo? Ecclesiastes 12 bersikulo 13 mga kaigsunan nagaingon, "Kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo kay mauni ang tibuok nga katungdanan sa tawo." Mga kaigsunan, ang atong katungdanan dili diay ang atong kabubuton mao'y matuman, kung dili ang kabubuton sa Dios disenyo nga kita gibuhat haom og sumala sa imahe ngadto sa Dios.